Mauni among CR. Kita ka sa mong CR? Nindot kayo kay nay batap tapos na pa joy bowl. Only rich can afford. Iparas ninyo. Oni ang among room sa hotel. Dako kayo. Tanawa lang ninyo. Dagko kay big mga kama. Only rich can afford. Oni ang among mga pagkaon. Nami rin be. Napadyod may Swiss Miss. Only rich can afford. Ug karon, naamo sa among room. Mao ni among TV. Flat screen. Only rich can afford. Ako karon sa sulod sa mong CR. Perting ninduta kay lapad kayong salamin. Napadyod mi mga sabunog shampoo sa hotel. Only rich can afford.